Hello guys, update data sa ato ang tangke. O kailangan na gyud ni nato siyang tan-awon og pilay sulod kay murag nang ginahanglan na gyud ta ani. Kay para sa atong sari-sari store. Mo ni ang akong tangke guys nga gitigom-tigom agi diri sa tindahan. Kay wala na hapit sud mag-open nanta sa atong tangke. Amo ni atong update sa karon og ato ning i-open ang atong tangke. Ipunon ang atong tinigom kay parang naatay ika kumpra nangahulog. Ani guys, tag 10 nya ang sa babaw kay papel. Wow. Kay kung ipailaw ang papel magumot inya. Mani siya ang atong ipunon karon. For today's video, maghihap ta sa atong alkansya o Let's go. kailangan na siyang ipon kay napuno na. Tupong na siya. Ano iyang tabon. Di siya kailangan na paabton diri. Kay di na ma-open. Puno naman. Magsugod na sa ato ning ipon ang atong tinigon. Parang naatay ikakumpra sa atong mini store. Tiyaga lang yun ba? Magtigom-tigom. Parang may madukot sa panahon na nanginahanglan ta. Yes. Kapag magtiyaga kag tigom guys, may madurukot tayo na pera. Diba? Hindi tayo maproblema kung may kailangan tayo dahil may iipon tayo na pera. Kailangan talagang mag-ipon para hindi mahirapan kapag may kailangan. Kapila? 100? Ang G's? 400. Ilahin ang tag 5, ilahin ang tag 10. Ilahin dito siya.